Samtang sa Dakbayan sa Talisay, naglibog pa ang City Health Officer kung unsaon pagpatuman ang direktiba ni Governor Gwendolyn Garcia kabahin sa pag-quarantine sa mga Chinese national gasod sa 14 kaadlaw. Si Nico Serino sa report. Mupatawag pa og tigom si Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa Disaster Reduction and Management Council aron hisgutan ang direktiba ni Governor Gwen Garcia. Sama sa mayor, wala pa masayod sa tukmang mga lakang si Dr. Lino Alanzado, Talisay City Health Officer kabahin niini. Hinuon, mupatawag man og laing tigom si Garcia uban sa mga municipal ug city health officers aron hisgutan ang detalye sa 14 kaadlaw nga quarantine. Hinuon, mamahimong i-quarantine ang mga pasyente sa Talisay City District Hospital. We will convene the DRRM Council this afternoon para makadecide sa me what we have to do with the city of Talisay per se. Ang protocol yun na is, inform po mi sa DOH nga nami person under investigation para makatabang sa ang DOH kay admit mo siya sa hospital. Samtang taliwa sa coronavirus scare, gipahigayon sa Dakbayan sa Talisay ang aksyon agad to the barangay sa Barangay Lawaan 3. Sagad sa mga sakit-sakit, mga ubo-ubo sa mga bata ug sa mga high blood sa edad-idaran. Dunay mga nagsulob og mga face mask apan kadaghanan wala man magpakita nga nabalaka sa 2019 novel coronavirus. Sabi na kay init sad kay niya bugnaw mga BE, so bata dali ra kayo takbuyan sa sipon ug ubo. We will talk about it. Napahimo lang kog mga suggestions from the councilors, from the vice mayor, from my department heads para makaplano na mi again. Lakip sa serbisyo ang on-site registration sa COMELEC, pag-recruit sa dugang mga PIDEA agents, hilot, manicure, pedicure ug daghan pa. Uban ni Renante Quiñones, Nico Sereno, Balitang Bisdak.